Power on. Bluetooth mode. Oh, kita balik. Gidali. Bangga. Hindi ni kabalik ang buo man. Ikaduhang istasyon, ang pag-antos dito sa Kanaman. Nagasimba og nagaday kami kanimo, O Kristo. Kay tungod sa imong santos na krus, ituos mo ang kalibutan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaw ikaw, O Kristo. Milakaw si Jesus o ingon sa iyang nabatasan, miadto siya tungod sa olibo, bungtod sa olibo. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an.
Sa nahiabot na siya dito, miingon siya kanila, pag-ampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Unya gipahilayo siya kanila sa gilayon nga maabot sa paglabay og bato ug miluhod siya sa pag-ampo. Amahan, miingon siya, kun buot ka kuhaa kining kupa gikan kanako, apan dili ang akong pagbuot, kun dili ang imo maoy matuman. May mga anghel nga mitungha gikan sa langit, ug milig-on kaniya, ug samtang nag-anto siya sa hilabihang kasakit, nag-ampo siya sa labi pa kamainiton gayud. Nangahulog sa yuta ang iyang singot, ingon sa dagkong tulo sa dugo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Pamalando, sa atong kinabuhi, usahay moabot ang panahon sa mga pagsulay ug mga kasakit nga maoy makapatulo sa atong mga luha ug makapahuyang sa atong pagtuo. Ginoo, lig-una kami. Kung mahimo, kuhaa kining kupa sa among pagduha-duha. Amahan, dili ang among kabubuton, kundili ang imo maoy matuman. Tudlooy kami sa pagsunod sama sa gibuhat ni Kristo dito sa tanaman sa Getsemani. Atagi kami og kaisog sa pagdawat sa tanang mga kahadlok ug kalisang nga iyang giantos niadtong mga taknaa. Sama kang Jesus, ang Dios ng magtutudlo, kinahanglan moagi kita sa daghang mga pag-antos ug mga pagsulay aron kita makasulod sa himaya. Ginoong Dios, among may kugmaong amahan, sa panahon nga mosangkit kami kanimo diha sa among mga kalisod, kaguon ug mga kasakit. Hinumdumi kung giunsa usab sa imong anak sa pagtawag kanimo diha sa iyang kasakit ug kamatayon. Ayaw itukot nga magpadayon kami sa pagmahay sa among mga kasakitan, apan lig-una kami diha sa pagtuo nga ikaw makita namo diha sa among mga kasakit, ingon man diha sa among mga kalipay. Ug nga ikaw nahigugma ka namo, pinaagi kaniya, kinsa nagpakita ka namo sa imong gugma, si Hesus Kristo, among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayong sa langit. Ang kailangan sa pagkakalito sa pasaya kami sa mga sala. Imo na magpasaylo kami sa kasalanan. Ang dili mo kami itugyan sa masaya. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa ka ninyo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, kasagasigan sa Diyos, sigampo mo kaming magkasasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa mahal, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Mayon sa simbahan, karon sa gapon sa katuigan mo. Amen.
Pangitag sa hayag, nagapamitan sa kamulala, kay kalayo, sa ginagang o lalakbang ng amin. Ginoo, iguma kami sa isang ugma. Ikaw ang malulutong amahan. Iwas ka kami sa mga kasalanan o mga katalagna. Hinua ang si Kristo, ang inyong galing sa aming pagmasayloan. Ang ikatulong istasyon, si Jesus gihukman sa kamatayan. Nagasimba o nagadaig kami kanino o Kristo. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ayan, ikaw. Sa pagkakita ni Pablo nga wala siya'y mahimo, ughayan mahitabo ang kagubot. Mikuha siya og tubig ng hunaw at ubangan sa mga tao ug miingon. Wala ako'y labot sa kamatayon ni ining tawhana. Inyo kining gusto. Unya ang tanang mga tawo nanubag kaniya. Kami ug ang among mga anak maoy datkugi sa silot sa pagpatay kaniya. Unya gibuhian ni Pilato si Barabas ug si Jesus gipalatos niya ug gitugyan aron ilansang sa krus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Pamalanda. Si Jesus midawat sa iyang kastigo sama sa usa ka maaghok nga nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan. Gipili nila nga buhian si Barabas, puli kaniya. Giunsa man kita paghigugma ni Jesus. Iya kitang gihigugma pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Kung buot ka mahigugma sama kang Jesus, ihalad ang imong kaugalingon, isip sakripisyo, alang sa imong isikataw. Pag-ampo, Ginoong Diyos, mahigugmaong Amahan, ang gugma sa imong anak nag-aghat kaniya sa pagdawat sa mga kasakitan diha sa krus, aron kami makaambit sa himaya sa bag-ong kinabuhi. Buntuga ang among kahako, ug himua kaming manggihatagon. Tabangi kami sa pagsagop sa kalibutan nga imong gihatag kanamo, aron among mabalhin ang kaningit sa mga kasakitan ngadto sa kinabuhi ug kalipay sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga pasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa karatan. Amen. Maghimaya ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ng usap ang bunga sa tiyan ni Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen.
Himaya sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang awit, Diyos namo sa kaloob. Si Jesus nga ating Ginoo, hinukman siya sa kamatayon. Kristo kaluoy, kaluoy kami, kami mananugos ug Ginoo sumangatan. Jesus, maluoy ka kanamo. Isayuon mo kami. Ang sala, gidungkan namo. Dili na mag-usab kami. Ikaupat ka istasyon, ang paghampak ng Jesus. Nagasimba og nagaday kami kanimo, O Kristo. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayaw ka, O Ginoo. Unya, gikuha ni Pilato si Jesus ug iyang gipalatos. Ang mga sundalo naghimong purong-purong sa mga sangang tunokon ug gipahaom nila kini sa ulo ni Jesus. Gisuluban usab nila og sapot nga dagtong pula o nanuol sila kaniya og miingon, mabuhi ang hari sa mga Hudyo. Og siya gipanagpa nila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Pamalandong. Tan-awa sa Jesus. Usa ka tawo nga gihukman diha sa usa ka makauulaw nga kamatayon diha sa krus.
Musunod kita kaniya, kay si Kristo, mao ang atong hari, ug magmadaugon kita uban kaniya. Usa kini kadaugan sa gugma batok sa daotan. Ang mapailubong pagdawat ni Jesus sa mga paghampak ug pagpurong-purong kaniya sa mga tunok. Usa ka mithi sa pagpaubos. Sundon ta si Jesus diha sa iyang pagkamapaubsani aron sa atong pagkamahitaskon ug pagkamasigarbuhon. Iduko nato ang atong ulo diha sa paghinulsol sa atong mga kasalanan. Si Jesucristo nagpadayon pagbayad sa atong mga sala. Nagpuyo siya dinhi kanato aron kita mabuhi alang kaniya. Mao kini ang misteryo nga nagtultol kanato ngadto sa pagkatinuod sa mga pulong. Si Kristo nagpuyo dinhi kanako. Makagagahong nga Diyos, ang imong anak nga si Jesucristo, nagadawat sa himaya, pinaagi sa paghatag sa iyang kaugalingon, ug diha sa pagkahimo niyang imong sulugoon alang sa katawhan. Ang iyang gahom mao ang gahom sa gugma, diin gihatag niya ang tibuok niyang kinabuhi alang kanamo. Kini matinud-anon niyang gidawat, bisan pa ang kamatayon niya sa krus. Apan, gibayaw mo siya o gihimong Ginoo ug hari sa tanan. Itugot nga makaambit kami sa iyang pagkahari, diha sa among pagsunod sa iyang maalagarang gugma, isip bag-ong katawhan, o magtutukod sa bag-ong kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi kaniya nga among hari o Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta nga imong sa langit. Ang kalan naman sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Kung pasaylo kami sa among mga sala, imo nga nagapasaylo kami sa mga sala namo. Ug dili mo kami itugyan sa panalay, inunuan sa kami sa kawatan. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa ka na. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, igampun mo kaming makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Bayo sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan ng tanan. Ang awit. Si Jesus na akong Ginoo, gidawat niya ang hanggang Kristo kaluloy kami mga
Gidukan namo. Dili na mabukaw. Ikalimang istasyon. Si Jesus nagpasan sa iyang krus. Nagasimba og nagaday kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong satos sa krus, itubos mo ang kalibutan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Tungod niini, gitugyan ni Pilato si Jesus ngadto kanila aron ilansang sa krus. Busa ilang gidala sa Jesus, bigula siya nga nagpasan sa krus ug miabot sa dapit nga ginganlag, dapit sa kalaber. Sa Hebreo, ginganlag kini Golgota. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Pamalando. Sa tumang pagpailog, gidawat ni Jesus ang krus sa atong mga kasalanan. Gipas-an niya kini ug misugod sa iyang paglakaw ngadto sa Kalbaryo. Sundon ta siya aron makakat-on kita unsaon pagpas-an sa atong tagsa-tagsa ka krus adlaw-adlaw. Sundon ta ang iyang mga lakang kay nagbuhat siya pinasubay sa kinabuhi nga matarong ug naghatag sa iyang kaugalingon diha sa pag-alagad kanato.
Sundon ta ang iyang gitudlo kanato diha sa ebanghelyo. Kinahanglan nga mamalandong kita niining mga pulungan. Kung may buot nga mosunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon. Magpas-an sa iyang krus sa tanang adlaw ug magsunod kanako. Pag-ampo. O Diyos sa among amahan, diha sa imong anak nga si Jesus, gihatag mo kanamo ang matuod nga palas-anon, ug matuod nga dalan nga among sundon. Ihatag kanamo ang kadasig ug pagbuhat sibok sa iyang mga panigingnan. Tabang nga sama kaniya makapuyo kami alang sa uban, sa walay pagpaabot ug gadati. Itugot nga maangkon namo ang iyang kinabuhi, hangtod nga dadon kami niya nganha kanimo. Among Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kananon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga pasaylo kami sa mga sala. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, binuang sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria nga puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos nga naa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa singkan karon sa gihapon sa mga tuigan nga nay katapusan. Amen. Ang awit. Si Jesus nga akong Ginoo, ipasan niya ang maong akong Kristo kaloy kami, aming mga mapasasala. Ang sala sa mga tao nagapaanto sa Jesus. Ug dito sa Kalbaryo, gilansa siya sa krus. Jesus, maluoy ka kanamo, pasuluong mo kami. Ang sala, gidunta namin. Dili na mag-usab kami.
Ikaulong na istasyon. Si Jesus na hisukamot sa kabugat sa krus. Nagasimba og nagaday kami kanimo o Kristo. Itungkol sa imong status nga po, tungkol mo ang kanila. Pagbasa, pinutlo, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaon ka. Milakaw si Jesus subay sa batuon nga dalan, ug iyang gipas-an ang krus. Samtang naglakaw siya, mianam kini pagkabugat. Wala na niya kini madaog hangtod nga nadugmo siya. Apan mibangon si Jesus ug gipas-an niya ang iyang mabugat nga krus ug mipadayon sa unahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pamalandong, naisukamod si Jesus tungod sa kabugat sa krus. Sa matagi gayon, magpakasala kita, nagdugang kini sa kabugat sa krus, kagipas-an sa atong Ginoo. Usa kini ka makaulaw nga panan-awon, ang Dios nga maoy milukat sa atong mga sala diha sa krus. Makatarunganon ba kini? Dili ba kita unta ang angay ilansang sa krus aron pagbayad sa atong mga kasalanan? Diyos nga nahisukamot tungod sa kabugat sa among sala. Huwag ka nga dinhi kanamo ang kinaiya sa walay pagkapakabana sa tinuod nga bahandi. Papasa dinhi kanamo ang pagtinguha lamang sa among kalipay. Dili unta kami magpakabuta sa mga hiwi nga among nakita ug andam unta kami nga mapabangon sa mga nahisukamot sa kasalaan. Kaluy kami Ginoo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa ka nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa makatiligan nga tanan. Amen. Si Jesus nga atong Ginoo, nahisukabot sa kabugat sa krus.
Hampak ang manlubos sa mga tao madautan. Aron kita pasayloon sa ating mga sala. Jesus, maluoy ka kanamo, pasayloon mo kami. Ang sala, gidungkan namo. Dili na mag-usay kami. Ikapitong istasyon. Si Simon Sireneo mipasan sa krus ni Jesus. Nagasimba o nagdaig kami kanimo o Kristo. Krus na krus. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumalat ni San Lucas. Pamayaan ikaw, O Diyos. Samtang gidala nila si Jesus, gikasugat nila ang usa ka tawo nga gingadlag Simon nga taga Cirene, na nagpadulong sa syudad gikan sa banika. Gidakop nila siya o gipapasan sa krus o gipasunod kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo. Ang tanan nagdumili pagpasang sa krus ni Jesus. Tungod niini, ipugas ni Simon Sireneo pagpapasan sa krus. Sama ni Simon Sireneo, pasanon ta ang krus. Ang krus, magsantos ka nato, kay kini kinabuhi. Diha sa krus, anaa ang kinabuhi ug ang kaluwasan. Pag-ampo, Diyos among Amahan, tabangi kami sa pagsunod sa panag-ingnan sa mapailubong pag-antos sa imong anak. Nangamuyo kami kanimo, atagi kami sa grasya nga makatabang kami sa pagpasan sa iyang krus, diha sa paghupay namo sa kasakit o kaguon sa among isig katawo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, padaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong lingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, ngayon sa langit. Ang kalangon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga kasalanan namo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, pinunoa luwasan kami sa dawatan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa ka nimo. Bulan ikaw sa mababayi nga tanan, ug bulahan man usap ang bunga sa tiyan ni Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa makatuigan namin. Amen.
Si Jesus nga akong Ginoo, gitabangan ni Simon Kaloy kami, angat sa sala. Gitabangan ni Simon gitabangan ni Simon Kaloy kami mga makasasala. Gitabangan ni Simon Ayaw wadaan ako laon. Bisan tungo sa mga kadagko. Kay luyo sa mga panganod. Nagasidlak ang adlaw. Hugdan ka ang kaligon sa pagtuon. Ugugmang huway kahadlukan. Ugugmang hilagihan. Kung atong palandungon ang mga nangaging panahon, kabuon, kung kalipay, ang kanan ay lumalaban. Pagkanindot nga mabuhi, nga adunay ginamiti, kinabuoy hinalat, gugmang way paglubat. Ikawalong istasyon. Gikatagbo ni Jesus ang mga babae sa Jerusalem. Nagasimba o nagadaig kami kanimo o Kristo. Nga krus, gitubos mo ang kalibutan. Ang pagbasa, gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Kaya ikaw, o Ginoo. May dakong panon sa mga tao nga nisunod kang Jesus. O pipila kanila mga babae nga naghilak o nagminatay tungod kaniya. Unya milingi sa Jesus og miingon. Mga babae sa Jerusalem, ayaw ako ninyong hilaki, kundili hilaki ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pamalando. Sa dinhi pa si Jesus sa kalibutan, daghan ang nibabag sa iyang mga binuhatag. Ang mga Hudyo, ang mga magtutudlo sa balakid, ang mga Pariseo, ang iyang mga kaaway. Apan, sa takna gayon, kanus-a daghan ng lupak sa iyang makaluluwas na mensahe. Dihay usa ka pundok sa mga katawhan nga naghimo og mga pagbayad sa sala. Nagpakitag tumang paghigugma nga nakahupay sa iyang kasing-kasing. Diha si Maria, ang iyang santos nga inahan, ug ang mga balaang babae sa Ebanghelyo. Ngadto sa mga balaang babae, diha sa dalan sa Kalbaryo,
Mengon si Jesus. Ayaw paghilak alang anak ko. Hilaki hinuon ang inyong kaugalingon o ang inyong mga anak. Dinhi atong tan-awon ang kami. Kamanggiloikon ni Jesus. Na bisan nag-antos sa laging pait na kasakit, may panahon pa siya paghuna-huna o paghatag o pagdaon sa mga masulubon. Pag-ampo. Ginoong Diyos, makagagahong na amahan, na sinati namo ang imong mamugnaong gahom sa panahon nga makikitagbo kami ni Jesus. Tabangi kami nga makailak kami kaniya diha sa imong kinabuhi ug makabuhat sama sa iyong gibuhat. Itugot nga makatabang kami sa mga tawo nga nagkinahanglan sa among panabang aron mahibalik diha kanila ang paglaom nga maoy makapabuhi sa ilang pagtuo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa imong bugtong anak si Hesukristo nga among Ginoo ug manunubos. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalayo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, inuman pasaylo kami sa mga sala kanamo. Kung dili mo kami tulian sa paglayo, inuman sa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa ka ninyo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanon, ug bulahan ng usab ang bunga sa tiyan nga susi. Santa Maria, Ina ng Diyos, igampong kami makasala, karong sa oras sa aming kamatayan. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Mayroon sa sukan, karong sa gapon sa mga kaibigan mo. Ang atong awit. Jesus na atong Ginoo, ikatagpong mababay tayo sa O Kristo kami, kaloy kami, sa sala. Ayaw wala ang kadasi, bisan tuod sa mga kasakit. Kung aduna may kamigit, may isuon ang langit. Hukdan ka ang paligid, ang kalikon sa pagtuod. Ugog mga way kahugutan, ugog mga hinaguhan. Kung akong panagungon, ang mga nangagit panahon, kaguon, kung kalipay, ang tanan ay mga laban. Pagkanindot nga mabuhi, nga adunay inangit, sinabuhing hinayat,
gugmang mo'y paglubad. Ikasiyam nga istasyon. Si Jesus gilangkatan sa iyang saput o gilansang sa krus. Nagasimba og nagaday kami kanimo o Ginoo. Tungod sa iyong santos na krus. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Tapos si Jesus ikalansang sa mga sundalo dito sa krus, gikuha nila ang iyang sapot o gibahin sa upat ug usa ka bahin sa matag sundalo. Gikuha usab nila ang bisti nga taas nga walay tinahian. Ang mga sundalo nag-ingnanay. Dili nato kini gision, magripa, hinoon kita kung kinsay makapagpanag-iya niini. Nahitabo kini aron matuman ang bahin sa kasulatan nga nag-ingon. Gibahin-bahin nila ang akong sapot o giripahan nilang akong bisti.
Busa, gibuhat kini sa mga sundalo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Pamalangon. Giunsa kita paghigugma ni Jesus. Iya kitang gihigugma pinaagi sa pagsakripisyo sa iyang kaugalingon alang kanato. Ang pagbahin-bahin sa iyang sapot maoy tataw nga timaan sa iyang paghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Kung buot ka nga may sama ni Jesus sa paghigugma, ihalad ang imong kaugalingon, ingog sakripisyo alang sa imong isigkatawo. Mao kini ang tataw nga timaan nga ikaw migahin sa imong kaugalingon ngadto sa uban. Kinahanglan nga may sama kita ni Kristo, ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Kini ang labing hingpit nga paagi, ug malaumon kita mosunod niini, aron may sama ang atong hunahuna, kabubuton, ug kasing-kasing ni Jesus. Mag-ampo kita nga sa Jesucristo magpuyo dinhi kanato. Pag-ampo, maluluyong amahan, gihigugma mo ang tawong manggihatagon, pinsa mo hatag sa iyang kaugalingon, sama sa paghatag mo kanamo sa imong kaugalingon, diha sa larawan sa imong anak nga si Jesus. Ihatag kanamo ang matuod nga pagkakabus sa kasing-kasing, aron usab kami sa pagtugyan sa among kaugalingon diha sa imong mga kamot ug paggahin sa bisan unsa nga ania kanamo ngadto sa mga tawo nga nanginahanglan. Himuha kini nga sakripisyo nga among ihalad kanimo uban nga Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayingon sa langit. Kamatalan mo sa matag-adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayo kami sa mga sala, ingon nga pasayo kami sa mga sala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, lumoalos kami sa dawakan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ka sa Diyos, ilahong kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Mayingon sa sinugan karon sa gihapon sa mga kaibigan ng tanan. Amen. Kristo, kaluyi, kaluyi.
kalibutan. Kung tinuod sa ang pagsirisyo, isubay ka kalbaryo, sama sa atong Ginoo. Dili sayo ang pagsunod ng Kristo. Daghang tunog, ang galay nga ag-ano. Bugat ang to, mapasano mo. O kamatayo, naalag mo lang kanina. Ikanapulong istasyon. Si Jesus nagbitay sa krus. Nagasimba og nagaday kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, itubos mo ang kalibutan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himalaw ikaw, O Ginoo. Unya, usa sa mga kriminal nga nagbitay dito, bibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mauman ang Mesiyas? Luwasa ang inang kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon. Wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita ani adinhi gisilutan sa maorang silot. Apan ang silot natong duha angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. Ug miingon siya kang Jesus. Hinumdumi intawon ako kung maghari ka na. Miingon si Jesus kaniya. Sultihan ko ikaw, karong adlaw, adto ka sa paraiso, uban ka nako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pamalandong. Ginoong Hesukristo, diha sa krus, nagbitay ikaw tungod kanamo. Labaw ikaw na nagigugma kanamo. Kaysa among paghigugma kanimo, kay mibuot man ikaw nga magpakamatay tungod sa among kasalanan. Magpaubos kita ug magbaton sa pagtuo. Pagtuo nga makakita kita ug usa ka higala nga mudala ka nato ngadto sa kaluwasan. Aduna untay usa nga kanunay anaa. Kinsa kanunay uban kanato. Si Jesus ang atong kauban diha sa atong paglawig sa kinabuhi. Ang kawatan diha sa krus nakakita og higala
nga midala kaniya sa kaluwasan. Sama sa nanginsulong kawatan, mangayo kita o kaluon, nga mapasaylo ni Kristo ang atong mga sala. Pag-ampo, Ginoong Hesukristo, gikawas mo ang mahinulsulong kawatan gikan sa pag-angko sa krus ug gidala mo ngadto sa kalipay sa imong gingharian. Sa adlaw sa among kamatayon o Ginoo, mamatay unta kami diha sa imong grasya. Mamatay unta kami diha sa imong gugma. Mamatay unta kami diha sa imong kabubuton, ug manghinaot kami nga imo kaming dadon agi sa puntahan sa langit. Aron among maangkon ang kalipay nga way katapusan sa imong gingharian. Ikaw nga nagpuyo ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalang namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanimo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ng usap ang bunga sa tiyan nga sa Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayroon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Si Jesus na among Ginoo, inansam siya Pagbantay o panakmon kamo di ayan. Prisuhon kamo o kinog al-usang kalasan. Ug ang naa sa gahon, hukman kamo silutan. Dili kayo ang pagsunod ng Kristo. Daghang sunod ang dalan na ag-amin. Bugat ang Diyos na pas-amin niya. Ug kamatayon na ang nagulat kanino.
Ikagapulog usang nga istasyon. Si Maria diha sa tiilan sa krus. Nagasimba og nagaday kami kanimo o Kristo. Itungod sa imong Santos nga krus, itubos mo ang kalibutan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayahan ikaw o Ginoo. Dool sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan ug ang iyang igsuon sa iyang inahan. Si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahan nga nagbarog dito, miingon siya sa iyang inahan, "Babayi, ania ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sukad ni adto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Pamalando. Sa dihang naghihingutas na si Jesus dito sa krus, gihatag niya kanato si Maria, ingon nga atong inahan. Kining langit ng inahan, may dakong pagtagad sa matag kalag. Gipili ni Jesus si Maria aron maiyang inahan, ug mibuot siya sa paghatag kanato sa iyang kaugalingong inahan. Ang labing pinili nga binuhat, walay buling sa sala ug ulay. Si Maria mao'y atong espirituhanong inahan. Nagatabang siya kanato, labi na sa takna sa kamatayon. O Maria, among inahan, himua nga tungod sa imong gamhanang panabang, dili unta makawalang alang kanamo ang kamatayon ni Jesus. Pagpakita nga ikaw ang among inahan, ug uban sa grasya sa Dios, maningkamot kami kanunay, pagpakita nga kami imong mga anak. Diyos among amahan, sa naghingutas si Jesus dito sa krus, si Maria Santissima, iyang inahan, miunong kaniya, ug miambit sa iyang mga pag-antos. Hinaot na kaming mga sinagop nga anak ni Maria, mahiusa uban ni Kristo, diha sa iyang pag-antos ug kamatayon, ug makaambit sa iyang pagkabanhaw ngadto sa bag-ong kinabuhi. Siya nga nagpuyo ug nagahari, uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanimo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inaan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa mahal ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa makatuigan nga walay katapusan. Amen. Si Jesus nga akong Ginoo, gihatag niya kanako
bugat ang Diyos nga pag-ayon mo. Kung kamatayon, naaalagula kanino.
Ikanapulog duha nga istasyon. Ang kamatayon ni Jesus. Nagasimba og nagadayo kami kanimo o Kristo. Kay tungod sa imong santos nga krus, itubos mo ang kalibutan. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaan ikaw, O Kristo. Humani ini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan natuman na, ug aron pagtuman sa kasulatan, miingon, giuhaw ako. Dito may usa ka panaksan nga puno sa suka, ug nagtunlod sila espongha sa suka, ug gibutang sa usa ka sanga sa isopo. Ug giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human nakatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, natapos na. Unya, miduko siya ug namatay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Pamalando. Mag-ampo kita ngadto sa Ginoong Hesukristo nga pinaagi sa iyang maluluyon ug balaan nga kasing-kasing. Madala niya ang tanan ngadto sa iyang kaugalingon. Ug kon iisa ako gikan sa yuta, danihon ko ang tanan ngari kanako mismo. Gikan sa krus, diin kita nakakaplag ug kaluwasan. Gidani ni Jesus ang tanan ngadto sa iyang kaugalingon. Gihalad niya ang iyang kinabuhi aron pagdala diha sa iyang kaugalingon sa tanang mga kalag. Karon, tuwa na siya sa langit, nagapakita sa iyang mga samad ngadto sa iyang langitnong amahan. Ug ang matag kalag nga maluwas pinaagi sa iyang gahom, pinaagi sa iyang dugo, maoy iyang himaya ug kadaugan. Buot siya nga muhimo ug usa ka piniling panon nga maluwas pinaagi sa iyang dugo ug pinaagi sa iyang krus. Ang tunhay gingharian nga iyang ipakita sa mahan, ingon ang iyang ganti ug himaya. Ginoong Hesukristo, diha sa krus nagpakamatay. Nagpakamatay ka ug giula mo ang imong dugo aron kami mabuhi ug takos nga maghigugma. Sa katapusang panihapon, mikuha ka sa pan ug bino. Isip timaan sa paghatag mo sa imong kaugalingon nga among kalan-an. Ug ilimnon ug gitudloan mo kami sa paghigugma ug pag-alagad sama sa imong gibuhat.